Binati o ginigugma ko mga igsuon, katawhan sa Dios, mga pinangga ko o ginigugma ko mga parokyano, kitang tanan nga nagasimba, nagapasalamat sa atong magbubuhat o atong Ginoo, tuburan sa kinabuhi ug maayong panglawas. Good morning ninyong tanan. Tingali, labi na kamo nga magtimaan sa mga pagbasa o kamo nga mga himasahon o Biblia. Makaingon mo, maura lagi ng Ebanghelyo karon Father sa miaging Domingo. Sa miaging Domingo, gahiskot mangyapog pan lagi Padre. Unya karon mao gihapon pan sa kinabuhi. Ang tubag ana, yes og no. Ag sa Domingo, ang mensahe sa Ebanghelyo ag sa Domingo, ingon ang Ginoong Hesus, adyaw mo paghago og pan nga madugta, di ba? Kainomdom pa mo. Adyaw mo paghago sa pan nga madunot or madugta, but haguin ninyo ang pan nga makada ninyo sa langit. Mamantoy unod sa Ebanghelyo ag sa Domingo. Karon gisumpayan sa tong Ginoong Hesukristo. Kinsa man ang pan nga magda sa kinabuhing dayon sa langit, ingon na Ginoo karon, Ako ang pan nga maghatag sa kinabuhing dayon. Ang mukaon sa akong unod, di na mamatay. Nakabantay mo sa sumpay? Sa Domingo, ingon nga, adyaw mo paghago sa pan nga kalibutanon, paghago mo sa pan nga langitnon. Na kisa man ang maong pan, gitubag na sa Ebanghelyo karon. So makita nato ang koneksyon. Ako ang pan sa kinabuhi. Kabantay mo mga igsuon sa atong kinabuhi. Labi na kamo mga inadirara na dinhi. Kamo nga taas nag-agi sa kinabuhi. Kamo mga ginikanan o mga apuhan nga nanimba dinhi karon. Kamo nga hingagi nagkalisod. Kamo hingagi nag mga panahon nga napasmo og naimpatso na mos kinabuhi. Kabantay mo, pangitaan jud ta or makapangita jud tag diskarte unsaon nga kita mabuhi ug unsaon nga kita makakita sa tong kapaninguhaan. O mo kabantay ana? Makakita jud ta bisan pag-unsa ka kalisod bay, bisan pag-unsa ka kalisod sa imong kinabuhi, tagaan jud ka sa Ginoo kahigayunan nga makakita sa imong kapaninguhaan. Ngano man, tungod sa kalisod sa panahon, tungod sa kalisod sa atong kahimtang, makakita man tag pamaagi og diskarte. Mabuti na usahay kanang giingon sa panultihon sa English og necessity is the mother of all inventions. Usahay sa imong kalisod, sa imong kapitos o sa kapitos sa panahon, makakita kag diskarte unsaon nimo pagpahiluna ang imong kinabuhi. Tagaan ta mong example aron makasabot mo sa akong gipasabot. Kabantay mo kita mga idadidara na dinhi. Usay buhaton sa atong lulog, lula, sa atong nanay ug tatay kaniadto ug atong bugas usa ra ka salmonan. Ug usa ka salmon ra unsa 5 ka bata na mangaon. Unya dagko pasukaon. Lugawon. Iniglugaw sa usa ka salmon nga bugas, iniglugaw sa usa ka salmon nga humay. Igo na to og napo kababa. Labi na iniglugaw nimo daghanon nimo sabaw. Kanang daghan ang higopon kaysa imong kanon, maigo. So makakaon gihapon. Lain nga diskarte gawa sa lugaw, saksakan. Kakaon ba mo kanang saksak sa una? Kanang bugas nga duharang kumkom o tulong kumkom, saksakan nagkamuti og saging. Kanang saksak kay pangilad man ha, kay gamay ra magbugas aron maapil tong kamuti, maapil tong saging aron mabusog ka, diyo ra may bugas ana. Daghan ang kamuti. Kay apiki man. Pero dagko gihapon kag tinog-aban, di ba? Kamantay mo ana. Yana ang kinabuhi. Makakita tag diskarte o makakita tag pamaagi aron kita makakita sa atong kapangininguhaan. Another example, di ba? Sa may buhaton na to sa una og apiki atong sudan.
O gamay ra tag sudan pananglitan maka order tag gamay karne, gamay nga kanang tinae. Daghamag mga diskarte ato mga ginikanan unsa na paghimo panitan imong dugo-dugo, duha ra kadangaw tinae imong na order. Kaya piki ka unsa may buhaton ana magtadtad kag saging dabong. Di ba? Inigtadtad imong saging dabong, humigan to tong gamay duha kadangaw tinae nga imong napalit. Inikahuman ana ang saging dabong mura na pog tinae. Murag madugo-dugo tanan. Di ba? Yung matay makakita sa tagpaagi unsaon ta nga makadiskarte aron mabuhi. Kanang sa unag jamoy suwa, kanang kinapikihan sa kaazo labi na ng taga-baryo, di na makamatog merkado mo dong katong kasugpanan. Iniguli makadana kag tubo. Og di gani makadaka og kujaji. Og di gani ohong og tingkila, tingdugdog, ohong og lubgos. Usahay ka ng uhong, galukdog ilo, lami maghihapog sabaw, no? Naibunot pitong iniluhan, lami mong pog sabaw. Makakita ka kahigayunan, nga unsaon ka mga mabuhi. Sa una gani mga ginikanan, daghang mga ginikanan nga nakapa-eskwela anak, nakapag-graduate og mga anak, nakapa-professional og anak, pinaagi ra sa pagpamuhi. Buhig ganding, buhig kabaw, buhig manok, diskarte sa kinabuhi. Diskarte. Sa unsang paagi ta sa una makapalit og butang. Mo apil kag mga hughog. Tag 200 buwan makakaldirin na ka. 150 buwan makakaldiro na ka. 50 buwan makapalit na kag kudkuran og lubi. Ingani ning kinabuhi diskarte. Mao nga ingon na Ginoong Hesukristo karon, kabantay mo sa Ginoo karon, ayaw ka mo pagbagulbol. Kay ingon man primero ang mga Hudiyo nagbagulbol bato kang Hesus. Ingon na Ginoong ayaw mo pagbagulbol. Usahay sa tong kinabuhi mapuno ba sa tagbagulbol? Kasabot mo magbagulbol no. Kana bitaw sige reklamo nga wa dito wa dinhi. Magbagulbol ta usahay nganong napobrita, magbagulbol ta usahay nganong mubo tag ilong, magbagulbol ta usahay nganong nakabana tag way agod-agod, magbagulbol ta usahay nganong kita rewa ka eskwela, magbagulbol ta usahay nganong wata madato, wata kabanag foreigner, daghan tag mga bagulbol usahay sa kinabuhi. Pero magkamulo ganit tag bagulbol, magkaanam pog kadiyo ang ato nga pagkakita sa ato mga panalangin. Kabantay mo ka na magsigi tagtandi sa tong silingan. Magsigi bitaw tagkumparar, magsigi tagtandi nga matay mas kiswerte lagi siya, mas gipanalaginan sa kita sa Ginoo. Di ta kakita sa kaanindot sa tong kinabuhi. Kaya maatanawa sa Ebanghelyo karon. Sa Ebanghelyo karon sa first reading, niya si Elias. Si Elias niingon didto, balik ko sa kaadlaw hingadto sa kamingawan, hingadto sa desierto. Unya hinglingkod siya sa ilawom sa kahoy o gaampo nga Ginoo, mamatay nako. Tungod sa iyang kagutom. Isa Ginoo, mamatay nako, adto pay patjon ko nimo. Kay ngano man nakatilaw si Elias ug ang katawhan sa Israel sa kalisod sa kinabuhi sa usa ka dakong huwaw nga way uwan. Ingon si Elias, anhin na lang ko dinhi magpakamatay. Sa may giingon sa unang pagbasag na minaw mong maayo. Unya mihigda si Elias ug nakatuog ilawom sa kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya og miingon, bangon, kaon. Pagtan-aw niya nakita niya sa siyang uhan ang usa ka pan o usa ka tadyaw nga tubig. So gipadadaan siya sa Ginoo og pan o usa ka banga nga tubig. Mao din nga sa Salmo karon giingon dinhi tagam tama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Di ito tani sa pasagdan basta ka mo dangop latan ining gitawag og pan sa kinabuhi nga mga atong Ginoong Hesus. Tagaan ito taniyag diskarte aron kita mabuhi, aron kita makakaon ug aron kita makakita sa tong kapaninguhaan. Tan-awa karon itandi ang mga batanon karon o sa atong panahon kita mga tiguwang, hayahay ba sila?
Mayroon ko kaya piskayag karon pa ko na bata. Hayahay mga bata ron kompletog vitamin. Kompletog vitamin, unsa piskay pagbawnanan, nag-eskwela na pa imna nagtubig nga sujob-sujob. Sus kita sa una may bumbag puso. Kay nung mo tong puso sa unang naidakong murag tabla nga imong mamukumbitayan pa nimo ka 200 pata mo bombat taya pa joy mo agas. Why saod-saod? Pahad ang isaod. Makainom kag taya murag og orange ang tubig usahay. Pero nangabot man puta karon. Naliminister maputa. Na choir maputa bisag manginom tag tubig nga taayon. Kikaluyan puta sa Ginoo. Sos kinapaitan sa una. Pero kamao ang Ginoo mo pahiluna nato kay siya ang pan nga naghatag nato kinabuhi. Basta mudangop kanija. Naabagoy mga vitamin C sa una, naabagoy mga sentrum, naabagoy mga usa pa ng ascorbic acid, hayahay ng mga bata ron na pay mga vitamin usa pagpataas, usa pagpatubo. Diyan muna sa una. Mais magani atong sudan, atong kanon. Sudanan papugbuhat nga kananay mawaha ng mapungil. Unsa iniputos bitaw nimo init na imong baon, diyan unas, digudtos mawaha patong buhat kay nahili sa kainit sa imong baon. Unsa na pa joy tapay-tapay maapil na ay itlog nga naay numirog masyaw no anang tidyan. Kaabot mo ana ng mga tiguang na itlog tapay-tapay na kuno numirog masyaw sige po tagpasihag sa among kadaob daning hiyati. Pero ang importante karon gipasaligan kita sa Ginoong Hesus nga ang mukaon sa akong unod di gyud mamatay. Mga importante sa na musimba ta. Kayo Eucharistia mayang gipasabot ani. Kita nga nanimba karon, kita nga kanunay nangayo sa Ginoo, kita nga kanunay hinsalig sa grasya sa Ginoo, di jud tani sa pasagdan, makakita sa kagpamaagi sa unsang paagiha ka makapakaon sa imong mga minahal sa kinabuhi, pagkaon nga lawas no pagkaon nga espirituhanon. Tanawa karon ang diskarte sa mga tao, malipay ka nga usahay makatawa. Ani lamang kumbinto, no? Ikaduha mo kabuan ho nga pagpudyo aning atong kumbintos balilihan Hunyo Agosto 8 maron. Ikaduha kabuan ron. Malingaw ka kayo, murag hapit kada 5 minutos di kan ari ila nung anik naay maga-announce nga isda. Imaguna-huna kumahalinan baka intaw ni mura magbago pa manghilabay itong miagi. Tamaro nga dagko inigsunod tamaro nga gagmay. Unya diwit-diwit nga dagko, diwit-diwit nga gagmay na potong sunod nga motor ko maka mahalinan baka intawon to nga mura magbago pagintang. Pero by the fact nga kada adlaw sila moagi ana naadjud sila halin. Mutagam ko gagwa kay halin. Pero nganong naaman sila kada adlaw, nahalinan sila. So ingon ana ang Ginoo og mohatag natog blessing. Kabantay mo bisag unsa na diskarte sa itong kinabuhi aron ta mabuhi. Pero luyon ining tanan ang Ginoo nagahuna-huna nato. Ito bitong nanay sa buhi pa, no, namatay naman ang nanay hingsod man to sa una og pamaligyag bulinaw. Nang bulinaw bitong naikomprahon nimo atong koste ng usab dito na ka balding dako. Dai suroy man nimo binaso. Tag 5 may baso sa una to unsa. Naman day po na sila diskarte kadomdom utong nanay. Kay inigbaligya nimo katong mga tiguang pod labi na mga tiguan nga nahap nagsugo di na kaklaro malipay man sila kay inigtakos mo sa bulinaw kay imong din ang kituyon imong kituyon unsa mag-awas-awas ng baso kay gaambihas matong porma sa mga bulinaw pero ang sud sa baso gahunggaw no gahunggaw hiniktan-aw nimo sa baso jamoy sud kay di man sa babag awas-awas kay gakatuali-tuali mo to pang bulinaw. So inigtakos dalion paghuwad sa sudlanan sa himpalit. Kaingon putong na himpalit og lami si kuan kay isang bulinaw puno. Pero gahunggaw sa sud. Yag nga tayo na maapil mo tayo ng gaba aning kalakian. Pero diskarte man ang kinabuhi. No? Diskarte ng kinabuhi. Di ta pasagdan sa Ginoo. Basta kay mudangop ka, niya nga mao ang pan sa kinabuhi dayon. Mao nga mahalinan mog baboy. Di ba dito magpasalamat sa Ginoo nga nakakaon ta sa halin sa baboy nga mugna sa iyang kaluoy ug bunga sa iyang kamanggihatagon. Mahalinan mog buwak
Malinan mong sanga sa inyong tricolor, sa inyong milyona, sa inyong milyonani, sa inyong pink princess, sa inyong golden emerald, sa inyong silyo, muguban pa. Daghang magbuwak sa amo. Munang kahibaw ko. Malinan mong mga gamot o sanga na inyong buwak. Di ba dito malipay? Makaabag-abag na sa atong panginahanglan. Kay ang Ginoo wa gayud magpasagad nato. Mao nga timan mga igsuon o mga minahal ko ni Hesukristo. Sa atong pagdiskarte, magnegosyo ta, mananom ta, mag-umata, manimpad ta, mangiskwila ta, manarbaho ta, ludyo ni ining tanan na kanunay ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Muna giingon sa Salmo. Unya ang giingon sa Ginoo ang mokaon sa akong unod, dili gayod mamatay. Gipangga kita sa Ginoo ug iya kitang gibuhong sa ato nga mga panginahanglan. Amen.